Welcome balik kaniko higala nining atong kanang lawong na pagtuki usa ka padayon nga panagiskot sa mga pagtunudloan sa Biblia nga gidisenyo gayud para lang kanimo. Sakto jod og malipayon kaayo mi nga nakauban ka namo pag-usab karon. Maog jod, ug karon kay atong hisgutan ang leksyon karong semana nga naguluhan og gipadayag nga mga umabot nga imperyo o sa Ingles pa Future Empires Unveiled. Nidot kaayo na nga tema. Ang atong misyon karon kay ukbon ang mga tinaguan sa kasaysayan gamit ang Daniel Kapitulo 2 ug kanang kuan mga pagpasabot gikan sa mga sulat ni Ellen G. White. Bitaw. Og sa dili pa nato ni himhimon, kay gusto nako ibutang nato sa atong hunahuna ang Daniel Kapitulo 2, versikulo 21. Nga nag-ingon na ang Dios maoy nag-usab-usab sa mga panahon, nagtangtang ug nagpahimutang sa mga hari. Lalong kaayo na nga punto. Og based gani sa gisulat ni Ellen G. White sa Prophets and Kings sa page 502, ang tinuod nga kusog sa usa ka nasod wala na sa ayang katigayunan kundili anaa sa paggamatinumanon nini sa katuyuan sa Dios. Wow. Nindot na nga pundasyon sa atong hiskutanan karon. Okay, atong himhimon na kini nga hiskutanan, ha? Kanang pangutanan ako nimo nga tigapaminaw. Nakasuway na baka nga nakamata gikan sa usa ka grabe nga damgo? Kanang nagtulo gyud ang singot ba? Lagi, kusog kaayo ang pitik sa imong kasing-kasing. Gitugakan ka sa makalilisang nga pagbati. Apan, pagbangon nimo, blangko ang imong hunahuna. Hait kaayo na nga feeling. Nakalimot ka kung unsa ka ito. Nahibao ka nga dunatoy dakong ipasabot, pero wala jed kay mahinumduman. Kana nga kalisang, kay maugayod ka na ang saktong gibati ni Haring Nabucodonosor sa Babylonia, kanianto. Usa ka perpekto nga paghuluglaway na adlaw. Kung atong tan-awon ang leksyon nato pagka-Domingo bahin aning makapahingang hangadamgo, kanang ang makapahingan na dinhi maunga, wala lang siya nasamok. Gigaman gyud siya sa lawom nga kahadlok. Unya, sa iyang kalisang, gipatawag niya ang tanang mga salamangkero, mga astrologo, ang mga pinakamaalamon ba. Pero naday dagong hagit dito. Maugyod. Wala lang siya nangayo kung unsa ang kaugalingon sa damgo. Sumala sa asoy, gimanduan niya sila nga isulti sa kanya kung unsa ang maong damgo. Kadyut lang. Dili ba grabe rasad kaayo na nga kamanduan? Ngano man? Kung atong hunahunaon, murag og nangayo ang hari sa usa ka IT technician nga ayuhon ang iyang computer nga walay monitor niya, wa pa jud niya sultihi unsay guba. Sakto gid ng pagtandi nimo. Dili ba sobra na kaayo og daw usa ka pagpanglupig ining iyang gipangayo? Mura ba og nawalaan siya saktong pangisip tungod sa kahadlok? Makaingon gid ta nga unfair kaayo ang sitwasyon. Apan dito sa basahon nga The Sanctified Life ni Ellen G. White, gipatin-aw dito nga adunay mas lawam nga rason ani. Unsa man na rason? Gituyo gayo diya sa Dios nga makalimtan sa hari ang damgo. So dili to basta-basta nga pagkalimot lang. Dili good ang katuyuan sa Dios kay aaron mabisto ang pagpakaaron ingnon ning mga maalamong tao sa Babylonia. Kay kanang nangangkon man good sila nga makasulti sa mga tinaguan. Og nagtubag pud na sa isa sa mga personal review questions nato kung anong nakaamgo ang hari sa kamatuuran. Nadiscovery ang sa hari nga kining iyang mga gisaligan nga maalamong tao kay walay gahom og mga mangingilad radiay. Mauna ang sakit nga kamatutuuran nga iyang nadawat dito sa Daniel chapter 2 verses 8 to 11. Ang ka-unfair sa sitwasyon maoy tukma nga pamaagi sa Dios aron ipakita nga walay tawhanong abilidad nga makatugkad sa balaanong sikreto. Grabe no. Nabungkag yun ilang pagpakaaron inon. Unya, tungod ato, di ba, nisangput ni sa usa ka kamanduan, sa kamatayon? Lagi, napungot man ang hari. Og dinhina misulod si Daniel sa istorya pagkataos sa Lunes atong leksyon. Nang gilabot si Daniel kay napakyas man ang mga maalamon. Ni Mando ang hari nga pamatayon sila tanan, apil si Daniel og iyang mga higala. Bisan, wala gani sila didto sa unang pagkatawag.
Apan unsa may gihimo ni Daniel? Nangayo siyag panahon sa hari aron magampo ug mahatag ang tubag. Kung ako ang ana sa sitwasyon nga gihulga pa tayon ugma, basin maupanik ko umuhilak. Natural nga reaksyon sa tao na. Pero si Daniel, lahi iyang gibuhat. Gikolekta niya silang Hananias, ug Misael, ug Azarias, aron magampo. Og ka na nga pag-ampo kay dili ka ng ordinaryo lang. Base sa Prophets and Kings, nangayot sila o giya nga aday contrition of heart o kanang tinuod nga pagpaubos yun. Ugya gitubagdayon sa Dios pinaagi sa usa ka pananawon sa gabii, di ba? Maog yun na'y nahitabo. Kadiyot. Aduna ko'y pangutana ani nga kanunay makapaisip nako. Human gihatag sa Dios ang tubag dito sa pananawon. Unsa may una nilang gihimo? Nagpanik ba sila para makagawas dayon? Wala gyud. Naghimo hinuon sila og praise meeting o panaggatigom aron magpasalamat sumala pa sa the youth instructor. Nganuman nga ang pag-ampo sa pagpasalamat ni Daniel ang na-record ga detalyado kaayo sa Biblia dito sa Daniel 2 verses 20 to 23 apan wala ang eksakto nilang pag-ampo sa dihang nangayo pa sila sa tubag. Usa na kaimportanteng detalye og makatubag sab na sa ikaduhang pangutana sa Friday Review. Ang pagkaka-record sa ilang pagpasalamat nagpakita sa ilang dakong pagsalig ba. So kuan, nagpasalamat sila bisan wala pa sila kaatubang sa hari. Sakto jud. Gisaulog nila ang kadaugan bisan ang kamanduan sa kamatayan anaa pa. Kung atong sumpayon kini sa mas dako nga hulagway, nagtudlo kini kanimo nga nagpaminaw karon nga ang tinuod niya pagtuo naguna og pasalamat sa dili pang aktwal nga kaluwasan. Wow! Ang pagtuo nag-una di og pasalamat? Nindot kayo na nga leksyon. Unya pagkamartes nato nga hilisgutan. Dinhi na gid magkalami ang istorya. Kay niatubang na si Daniel kang Nabucodonosor. Ang labing gamhanan na tao atong panahona. O gihunag-an niya ang usa ka lahi nga estatwa. Usa ka dako og makalilisa nga estatwa. Karon si Daniel anaa sa atubangan sa hari ug siya ra gyud ang nakatagan. Siya rang usa. Kini naunta ang pinakanindot nga higayon aron idugang kini sa iyang resume ba. Kanang aron si katong maayo ang iyang kaugalingon. Oo, kanang bang muingon siya nga ako gyud ang pinakamaalam mon sa tanan. Lagi. Parehas kini sa pagdaog og gold medal, unya ihatag nimo ang tanang pasidungog sa imong coach imbes sa imong kaugalingon. Nganong gibuhat kini ni Daniel na gihatag man niya sa Dios ang tanang himaya? Ablik ka nato kanang mga pangutana kay kana ang gipokus dito sa ikatulong review question. Bisan siya ang nakatubag, ang kinaiya ni Daniel mao ang grabing pagpapaubos. Wala si igarbog yun, no? Wala gyud. Sumala pa sa gikutlo gikan sa the youth's instructor, ang bataong binihag nagpabiling kalmado, malipayon sa iyang Dios ug nagilang nga ang Dios mao gyud ang tinubdan sa tanang kaalam. Unsay tuyo niya ato? Ang tuyo niya mao ang pagpukaw sa hari sa iyang tululabagon sa langit. Wala siya mangita og promosyon. Biliga gyud nako aning Daniel. Dilihakog sa pasidungog. Unya, niabot na ta sa Miyerkules, ang paghubad na sa damgo. Ang pinaka-exciting nga bahay. Gidetalye na li Daniel ang mga bahin sa estatwa. Ang ulo kay bulawan, ang ngamaw ang Babylonia, ang dugan og bukton kay plata, ang Medo-Persia, na? Ug antian, ug paa kay bronze nga nagrepresenta sa Gresya. Ug ang mga bitis nga putaw, mao ang Roma. Unya, sa ubos gyud ang mga tiil, kay sagul nga yuta og putaw, ang nga mao kining nga bahin-bahin nga mga gingharian nato karon. Sakto gyud na ang pagkabahin sa kasaysayan. Apan kadyot lang, mopadayag ko og usa ka panagsumpaki dinhi ha. Sa mga libro man gud sa eskwelahan, magbasa ta nga ang mga imperyo natumba tungod sa huyang na ekonomiya o kanang palpak na estratilya sa militar. Mao nay sagad gitudlo sa history. Pero base sa ani, unsa may tinuod nga rason ngano nga kining nag-usab-usab nga mga metal o imperyo kay nahugno. Parehas man ni sa usa ka dako nga balay nga nagbarog apan ang pundasyon sa ilalom kay gikaon na daya sa anay
Unsay tinuod nga anay ani? Nindot na siya nga analohiya ang bahin sa anay. Og tubago nato kini, pinaagi sa pag-address sa ikaupat nga pangutana sa atong review. Gikan sa Prophets and Kings sa page 535, kining mga metal nagrepresentar gayud sa deterioration o kanang pagkunhod sa moralidad. So nagkaubos ang kalidad sa ilang kinaaya. Maugyod, ang Babylonia pananglantan, nalimot sila sa Dios at tungod sa ilang hilabihing kauswagan. Nakomportable ra kayo sila ba? Sakto, ang Medo-Persia usab nagtamak sa balaod sa Dios og sa mga prinsipyo sa hustisya. Og nagkakragrabe ang pagkadunot sa mga nagsunod nga ginharian kay gibiyaya man gud nila ang ilang pag-ila sa magbubuhat. So bisan unsa pa kaligong sa ilang mga sundalo kung gabok ang ilang moralidad, matumbag yun sila. Mao kana ang usa ka dako nga spiritualon nga leksyon alang kanino nga nagpaminaw. Ang tinuod nga kaligon, walay sa gawas nga panawi o sa material nga bahandi, kundi sa moral nga baruganan uban sa Dios. Grabe nga pagtulonan, nga mudala nato ngando sa Huwebes. Ang giniharian sa Dios mo barog sa walay katapusan. Ang labit ug paglaom nato ni ini nga damgo. Kay human gihulat ni Daniel ang mga metal, gihisgutan niya ang usa ka bato nga dili binuhat sa kamot nga kalit lang miigo sa estatwa diha gayod sa mga tiil niini. Ug nadugmok ang tibuok estatwa. Unya nahimo ang batong nga usa ka dakong bukid nga o nagpuno sa tibuok yuta. Nakugang yun ang hari, ato miyukbo siya, gisimba niya ang Dios ni Daniel o gipauswag niya ang upat ka maghihigala. Dako kayo tug epekto sa hari, kay nakaamgo siya sa kamatuuran. Apan gusa, unsa may pasabot nining tanan. Kung ikaw nagpaminaw karon, layo na kaayo ang panahon sa mga imperyo nga bulawan o putaw. Wala na ta sa Babylonia. Unsay labot nining naligid nga bato, diha sa imong personal nga kinabuhi karon. Importante kaayo na nga mapangutana. Gamit ang Testimonies for the Church, Volume 1, pages 360 na to sa 61, matabag na to ang ikalimang pangutana sa Biyernes. Ang pagkatapuson nining bato, mahitabo unya sa dihang mubalik na ang atong Ginoo gakin sa langit. Aron tapuson ang kasaysayan sa yuta. Maujod, aron wag tangon ang tanang tawhanong otoridad sa kalibutan og ipabarog ang iyang walay katapusan nga ginharian. Nag-abli kini og usa ka importanteng pangutana alang natong tanan. Nga mao ang kinsa ba ang atong gisaligan karon? Wala. Ang ilang kalipayan anaa sa pagbayaw sa gingharian sa Dios labaw sa tanang gingharian sa yuta. Nasayod sila nga lumalabay ra kining tanan. Maugyod. Ug kung atong hiusahon gining tanan, kining atong makuting biyahe gikan sa usa ka haring gikuyawan sa damngo ngadto sa usa ka bataong naninglingkod sa kalinawan sa pagampo ug sa dako nga hulagway sa kasaysayan sa kalibutan. Makita nato nga ang Dios gayud ang nagkupot sa manibela. Siya ang nagkontrol sa kasaysayan ug sa kaugmaon ug makahatag ka na og dako nga kalinaw kanato. Ditaw, og sa atong pagtapos karon, ibili na ako kining laom nga hunuhuna kanimo. Kung ang Dios adunay gahom sa pag-orkestra, sa pagbangon og pagkahugno sa mga pinakadakong imperyo sa kalibutan sa milabay nga libuan ka taon, unsa pa kaha kadako ang iyang abilidad sa pagdumala sa imong mga personal nga kuan, mga nakalimtan nga damgo. Ang mga kabalaka nga nagahatag na tog kahadlok. Lagi sa imong mga kabalaka ug sa personal nga mga krisis sa imong kinabuhi karong adlaw, makasalig ta nga gikuptan usab niya ang imong mga problema. Kung nakakuplag ka og kasanag nini nga laom nga pagtuki, palihog i-follow o i-subscribe ang among channel aron dili ka mabian sa atong mga sunod nga exploration. Daghang salamat sa pagpaminaw. Salamat kaayo og hinaot nga nadasig kamo. Hangtod sa sunod higala-higala, pag-amping kanunay.